SMBO, Robin Iglio is my God. Mayong kadlawon sa tanang taos tibuok kalibutan, no? Labi na diri sa Pilipinas. Kini mga tao karon nga nasa posisyon, mga senador, mga congressman, kamo man dyan nagkimo sa balaod. Kaya naman gipasagdaan man yun ni Dr. Ogduits. Ikaw Antonio Trillanes, isog man ka. Kay mismo ka sa gobyerno pabagsakon pa man ganin mo. Karon na Antonio Trillanes ipakita imo pag magdalo. Kung pagkaisog ngano gipasagdaan man ninyo ni Dr. Ogduits karon nga giayo-ayog ilad ang mga tao diri sa Pilipinas sa tibuok kalibutan. Kamo mga rebelde, kamo mga kadiri mga fraternity kanang gitaw ni sister and brotherhood. Ngano man nagpakabutabungol man mo. Unsay kapuslanan ninyo mga fraternity? Ano wala mahimua, kamo mga kaparian, kamo mga pastor. Sakto man kamo ngano gipasagdaan man ninyo Dr. Ogduits. Kay kasabuat sad mo. Mao ning kalibutan na mabitaw ng kastiguhon yuta sa Dios ning kalibutan na. Kahilabihan na kahugaw ang kalibutan o ang Pilipinas karon. Hilig lang mo pasikat. Pero sa tinuod nga gigaw nga tagmay kar sa Dr. Ogduits, wala. Ang iyong mga mata tulog, ang iyong madulunggan, bungol, ang iyong mga ilong barado, ang iyong mga mata bulag. Kaya nga naman wala niyo nakita ang nahitabo karon sa ato sa Pilipinas. Mayer mo pasikat. Kamo mga TV announcer, radio announcer, TV station, mga reporters. Asa naman yung pagka-reporters karon niyo gamita. Kadang hilig nga maghimo mga dagkong fraternity ka mga leader. Ngano dili man niyo karon himuon. Nga klaro naman yung kita nga gilupigan ta sa Dr. Ogduits. Karon na niyo ipakita asa naman si Pinglakson, si Gregorio Hunasan, si Enrile, si Ramos, kamo mga bagtik man dyan mo. Nga naman karon napakabuta bungod man mo, si Senador Manny Pacquiao, bagtik man dyan mo, kortahan man mo, nga nuwa man mo niliho karon. Kaya ayaw na matagkuhan sa Dr. Ogduits. Karon niyo gamitan yung posisyon, ang inyong mga koneksyon ninyo, kanang founders magardian, sister and brotherhood man mo. Ngano gipasagdaan ra man yung Dr. Ogduits, ngano napakabuta bungol man mo. Mo na sakit sa mga tao. Dili kabalo mo tanaw sa palibot unsa ni nitabo. Hunahunaan ninyo tanan. Gikan sa Marso pa ta, gi-quarantine. Hantod karon, pa December na lang, quarantine lang gihapon. Asa naman ang katarungan, kamo mga senador, congressman, mga mayores, mga kapitanes, ano wala man mo nilihok, kano napaulipon mo sa Dr. Ogduits. Ang mga tao, instead mabuhi pa, i-admit sa ospital, mamatay. Ipatuod ay nga COVID, kinaipundo sa gobyerno. Asa naman ang katarungan, asa naman ang demokrasya, kamo matinuoray ang maribilde, mga NPA, mga busayap katong klaro nga kasi kog lagim sa kalibutan, nga nuwa man mo nilihok karon, nga gipasagdaan man yung mga gobyerno nato karon nga under sa World Health Organization. Ano wala man mo nilihok. Wala mo yung mga kwenta. Maya pa ko, kaya nagmalasakit ko sa taos tibuok kalibutan. Mga duwag man sad mo. Sabot na ni si Antonio Trillanes kay gusto pa bagsakon ng kuan. Karon lihok na. Sayang kayong pagkamagdalo. Gobyerno gani di mga di ka mahadlok. Ano karon nahadlok ko naman sa Dr. Ogduits. Kung napaulipon man mo. Nga kay balot kita tanang karong gigaw nga mata. Lupik po may marsalo na to karon sa tibuok kalibutan. Mismo itong pangulo gani karon kay nga ni kupiting isuga man yun na siya kay kadluka man sa Davao. Pero ngano karon napakabuta bungol man yun siya pod. Sa nahitabo karon nga gigaw ang tagmay sa Dr. Ogduits. Kitang tanan na kagawasan, ako pa sad adunay kagawasan, katungod na ko ni kinagmalasakit ko sa taos tibuok kalibutan. Kana mga NBI, mga pulis karon, unsa may gimo nagpaulipon sa Dr. Ogduits. Dugay na mo, nagbantay mo, na mo mga frontliner. Pero unsa ni tabo karon, milyon o bilyon ang pundo sa Dr. Ogduits, pero sila gihimo gipangwartag maayo ang mga tao. Pagmata na mo tanan, may buntag kada sa kaninyo, wala ko na personal ninyo kundi gamitan ninyo ang inyong posisyon. Naman mo sa panggobyerno, naman sa pangagamanan, ako wala mo kay posisyon.
Nagmalasakit lang ko sa nang taos tibok kalibutan karon na ni ipakita yung pagkaisog ay yung balaod. Dili kay sige tag pakontro sa mga Dr. DOH. Kung dili makaya sa mga Dr. DOH, surrender na lang mo. Ay na pahirapin yung mga tao. Kung tabang na inyo sa mga tao, nga no mapiti mga mahal yung pangayo sa yung swab test, rapid test on sa classic examination ninyo sa mga tao. Ngawa man na tanay tambal. Asa man pa yung ng pundo sa gobyerno dahil yung giatag sa inyo ha. Nga naman nga mahal man kayong pangayo sa mga tao. I-quarantine pa ninyo ang mga tao. Pares diri o. Sa akong swipe. Namatay ang amahan dito sa dinagat. Instead kasi yari anak nga naa diri wapay sa katambong kay nga manggi-quarantine man. Asa man ang hustisya karon? Ang uban sa dili sigurado sunugon pa increment. Giaya yon natagyatak sa mga Dr. DOH. Ngano wala man mo ni barog, ngano wala man mo ni himo aksyon. Hadlok mo sa mga Dr. DOH, ako dili. Gihagit pa maganin ako sakto man kamo makautonan mga Dr. DOH testingan nato sinima na binulan tidoy wate kada wate nanay. Tanato asa ko to bang sinsya sa medisina niyo nakatunan. Wa lang ko posisyon ako yung nasa posisyon karon. Hagbayar ta mo. Managingon nga dagha mga tao may mga posisyon sa Pilipinas pero unsay gihimo ninyo nagpakabuta bungol ra mo sa inyong palibot wa ninyo nakita unsay pagdisol karon sa mga tao tanaw karon kalamidad wa nagatapusan di pa na mao sobra-sobra pa maabot kaya nga naman mara man gyapon wa man niyo gamita sayang kay nagdawat mog sweldo sa gobyerno pero unsay yung gihimo pasikat ra mo si Leni Robredo Vice President ngano wala man mo niliyok sa mga Dr. DOH klaro minyo kay nag-iilan tag mga pangwarta tag mayo. Ako makita ko niyo pwede ko ni ano yung mga media niara ko sa Purdos Barangay May Metro sa North Dinagat Islands, Philippines. Sakop ko tauhan ko sa Ginoong Diyos Divine Master Bin Idrik Senior Master King of all Kings Master Bin Buray Junior Divine Grand Master Master Madonna Universe. Kada isa nato natin kagawasan. Aduna natin katugod, aduna natin demokrasya. Pero unsa man ta karon gikuhaan kita katugod gikuhaan kita demokrasya sa mga Dr. DOH. Mulakaw ka, nakapismas ka, nakapisil ka, bawal ka, di ka basta-basta mulakaw. Kaya nga naman tungod sa balaod karon sa diktadorya ng mga Dr. DOH. Kamo na sa gobyerno, kamo na sa posisyon, lihok na mo. Ano pa sagdaan raman yung mga tao naglisod. Hunahunaan yung daghan na kayo nang matay. Sa kakrisis, kalisod sa panahon. Pero sige quarantine, sige pag-extend. Kung dili kaya nga na maligbuhian yung tao, matira, matibay, paligunay ta. Nama ka mo Diyos. Ano ito mailakan kung kisa Diyos ng kalibutan na? Dili kay kontrolon ta na taos tibok kalibutan. May